Maigsoon, aniya kita sa Huwebes Santo. Ug ang sentro sa mensahe sa Huwebes Santo, mao ang pagtukod ni Hesus sa orden sa pagkapari ug ang paghatag ug gahom ngadto sa mga bag-ong pari ang mga apostoles sa paghimo sa Eucharistia. Karon, nag-greet na ninyo ang inyong mga pari og Happy Priest's Day. Nindot unta kon maka-greet mo nila, mag-text mo nila tungod kay usa ka dakong kalipay sa pari nga dunay mo greet kay kada nagpakita og suporta. Ang unang pagbasa karon sa atong liturhiya nga gikuha sa libro ni Propeta Isaías, gahisgot kini bahin sa paghalad nga sila muhalad nga mupili og karnero o kanding nga may panuigon nga usa ka tuig nga mananap nga ihalad. Unya pinili gyud ang ihalad sa Ginoo. Pinaka the best ang ihalad, dili daot. Ang ihalad tambok ug busok. Dili masakiton, linain gyud ang ihalad. Mamalandong kita sa atong pagkapari, pinili gyud di ay kita. O kita ang pinaka the best nga gihalad diha sa atong banay. Ipaagas ang dugo sa gihalad. Nindot kaayo nga bation nga ang gihalad pinili, apan ang sukli niini mao di ay ang pagpaagas og dugo. Kay ikaw pari, gihalad, andam ka nga mosakripisyo, andam ka nga muhalad sa imong kinabuhi alang sa katawhan. Mosakripisyo ka gayod, uban ulan og init, dili nimo panumbalingon nga moadto sa mga kapilya aron muhalad sa Eucharistia. Mutabo ka og kasapaan ug mutungas kag kabukiran aron imong maandam ang katawhan nga gitugyan kanimo. Nabasa ka usahay tungod sa ulan, ug gani kini mauga na lang diha sa imong lawas. Unya hangtod nga ikaw mobalik sa kumbento, nauga ka na. Dili tanan mo sabot ug mosuporta kanimo diha sa parokya. Mao nga ang pari magbaton yun og emotional stability kay aron iyang masabot ang kinaiya sa iyang katawhan. Ang pari pinili, gihalad nga pinaka the best gikan sa banay. Moari kita sa katawhan. Ngano ka nga atong nasinati karon kining coronavirus? Unsa bay atong nahimo? Nga daw ang tibuok kalibutan gitakbuyan man niining maong sakit. Tingali ang tao gipahinumduman nga adunay butang nga dili masulbad kung gamiton lamang ang tawhanong gahom. Bisan ang atong presidente miila na gayod ug miauhag kanato nga mag-ampo. Kagahapon, Abril 8, 2020, mao ang gitawag og National Day of Prayer. Ug ang tanan, wala ka to magtan-aw kung ikaw Katoliko, kung ikaw unsa imong relihiyon. Ang tanan, giauhag gayod, ma-Musliman, ma-Seventh-day Adventist, ma-Philippine Independent Church, ma-Iglesia Filipina Independiente, mga Latter-day of Saints, mga Mormons man, ang tanan giauhag nga mag-ampo. Ug mao nga kagahapon sa kunang gikaingon, Abril 8, 2020, mao ang gitawag og National Day of Prayer. When human reason ends, God comes in. Ang katawhan gipaila nga dili sa lapi ang gamhanan. Dili ang pwersa ang adunay kusog, kundi adunay Dios nga gamhanan sa tibuok kalibutan. Tingali adunay rason ngano nga miabot og mikuyanap kining coronavirus. Daw kulang man gud ang sakripisyo sa katawhan. Gipalabi ang material nga buhat ug losganay gani nga makasimba sa adlawng Domingo. Mubalik gyud kita sa Ginoo ug maghinulsol sa atong mga sala. Ngano gyud kaha nga miabot man kining coronavirus? Tingali
ang atong gihalad dili man ang pinaka the best. Kasagaran nga ihalad sa mga tao mao man ang pinakadaot, kay gitapigan man ang pinakatambok. Mao nga ang banay gitapok aron magampo og mamalandong pinaagi nining coronavirus ug unya nahimo ang nagbugna ang community quarantine. Si Propeta Isaías sa kapitulo 20 bersikulo 26 siya miingon, "Katawhan ko, sulod kamo sa inyong mga lawak ug sinad-i, takopi ang pultahan, panago kamo, makadiyot, hangtod nga mapuypoy ang kapungot sa Dios." Isaías kapitulo 20 bersikulo 26. Magampo ang banay nining Huwebes Santo, mangandam nga muhalad kung aduna nay misa. Ari kita sa Ebanghelyo. Sa Huwebes Santo, kini gisaysay bahin sa katapusang panihapon ni Hesus uban sa mga apostoles. Sa maong panihapon, si Hesus institute sa gitawag og Holy Orders ug unya iyang gitahasan ang mga bag-ong pari, ang mga apostoles sa pagsaulog sa Eucharistia. Sa Holy Orders, ang 12 ka apostoles iyang gihimo nga pari. Sila ang nakadawat sa kapuno sa pagkapari. Sa iyang paghimo kanila nga pari, anaa ang risgo, kakuyaw kung sila ba mamahimong asset o dili liability sa simbahan. Sa parte ni Judas, nakita na ni Jesus sanglit siya, Diyos man. Ang laraw ni Judas sa pagbudhi, apan gihatagan gyapon ni Jesus og chance. Gihimo si Judas nga pari sa paglaom nga siya mag-usab. God respects the freedom of every individual. Sa panahon sa ordinasyon, migambol po ang obispo sa iyang pag-orden sa usa ka tawo nga mamahimong pari. Dunay risk kung ang giordinahan magtinarong ba nining misa sa katapusang panihapon, pahinumdom kini sa atong mga saad sa ordinasyon sa pagkapari to be faithful, loyal, sincere, and committed in priestly ministry. Sa Ebanghelyo karon, gikan kang San Juan, wala magsaysay sa naanda na kaayo nga institution of the Holy Eucharist. Din ang Ginoo miingon, dawata ang pan, unya dawata ang bino, unya buhata kini sa akong handumanan. Wala ka na gisaysay karon sa Ebanghelyo ni San Juan, kundili gihimo ang paghugas sa mga tiil sa mga apostoles, ang mga bag-ong pari. Tungod kay buot isilsil sa alimpatakan sa atong Ginoo ngadto sa mga apostoles nga ang Eucharistia kinahanglan magpadayon diha sa pagpang-alagad. Mao man bitaw nga ang katawhan sa diha nga ang pari muhuman na og misa, sila iyang ingnon, panlakaw kamo og ipadayon nato ang pagsaulog sa Eucharistia pinaagi sa pagpang-alagad sa usag-usa. Mga igsoon, niining Huwebes Santo, duha ka punto ang atong hinumduman nga mao ang pagmugna sa ordinasyon sa pagkapari, unya ang ikaduha ang mandato, ang kasuguan sa paghimo sa Eucharistia nga giauhag niya ngadto sa mga bag-ong pari. Hinaut usbon ko, hinaut unta nga nining Huwebes Santo, ato nga gigreet, ato nga gitimbaya ang atong mga kaparian, nining gitawag og Happy Priests Day, ug hinaut unta nga ang ato usab nga mga kaparian, mga sinati nila ang atong suporta, ang atong pagigugma, ug ang atong pag-alagad kanila. Kay pinagi ni ana, magpadayon sila nga tiunay ug lunsay nga moalagad sa Eucharistia tungod kay ang ilang kinabuhi usaman katimaan sa pagpang-alagad. Hinaut unta nga mopadayon kita sa atong pagpamalandong nining gabii sa adlaw sa panihapon, sa katapusang panihapon,
din ang sentro mao gayod ang pagmugna sa orden sa pagkapari o ang paghalad ang mandato din ang giingnan ang mga bag-ong pari nga mualagad o muhimo sa Eucharistia diha silang pagpangalagad sama nga sila gihugasan sa tiil ni Hesus pagpakita nga ang timaan sa Eucharistia mao diay ang pagpangalagad. Mupadayon kita sa atong mga pamalandong. Mupadayon kita og atong higugmaon ang atong mga kaparian. Tingali dunay mga kasaypanan ang atong mga kaparian. Pero sa mga gipasangil, sa mga kadagkuan, sa mga kaparian, ingon pananglitan si Cardinal Pell dito sa Australia, giabsulto siya sa sexual abuse. Usa kini ka maanindot nga hukom niadtong Martes Santo tungod kay gipakawala ang mga dautan nga akusasyon nga gihimo ni kardinal ug siya karon usa na kagawasnon nga tawo. Napriso siya tungod sa mga gisulti, sexual abuse. Apan niadtong Martes Santo mihukom ang ilang Supreme Court nga walay sala si Cardinal Pell. Atong iampo ang mga kaparian, dili man tanan maayo. Doon yung mga pari nga dautan sa mga si Judas, ang mga unang mga kaparian, si Judas nakahimo og pagbudhi. Aduna po yung mga pari nga dautan, pero ato silang iampo tungod kay sila mga pinili. Ug mopadayon kita kung mawala na kining community quarantine, mopadayon kita pagsimba, ato gyud nga ihalad ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug atong hinumduman ngang Eucharistia wala day matapos diya sa pagsaulog sulod sa simbahan, kundili ato kining gipadayon diya sa tug pagpang-alagad. Salamat natong tanan, hinaut-unta nga mopadayon ang atong pagpamalandong nining Huwebes Santo. Ang gitawag og Paschal Triduum gasugod karon nining Huwebes Santo. Unya mopadayon kini diha sa paghuman sa panihapon diin ang atong Ginoo moadto sa tanaman sa Getsemani didto sa hardin sa mga olibo. Unya siya nagampo, unya siyang pagampo nihilak siya ug misingot siya dugo tungod kay sa iyang pagkatawhanon dili siya gustong mudawat apan mipaswabi ang iyang pagka matinud-anon, obedient to the will of the Father, ug iyang gidawat ang kabubuton sa Amahan. Ug diya nga iyang gidawat ang kabubuton sa Amahan, miabot si Judas ug siya gibudhian pinagi sa usa ka halok. Unya mipadayon kita sa Biyernes nga mao ang paghukom sa atong Ginoo. Gihukman ni Poncio Pilato si Jesus nga magpas-an sa krus. Unya moabot kini ngadto sa kamatayon sa diya siyang gilansang sa krus didto sa bukid sa Calavera. Unya sa matapos ang Paschal Triduum sa Sabado Santo sa alas 5:59 sa kagabi sa hapon kay inig alas 6 mao naman ang gitawag og Easter Vigil ug tungod ni ana miabot na ang pagkabanhaw sa tong Ginoo ug ang iyang pagkabanhaw mo'y pagpakita nga iyang gilumpag ang kamatayon tungod kay siya matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Magpadayon kita sa tong pagpamalandong nining Huwebes Santo, unya Biyernes Santo ug sa Sabado Santo. Hinaut-unta nga mao kini ang atong gabayan sa tong pagsaulog nining mahal nga adlaw nining gitawag og Paschal Triduum. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.